Dok. Yo. Dok. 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 Oh, ano sa may ato? Dayon mo, dayon. Dayon mo. Oh, ano sa may yung toyo sa kuha di ay? Asa ninyo, Dok? Nga, ako rin may usad rin, Dok. Ano sa ikaw ra? Hindi rin hindi ay. Hindi rin mo kauban. Duha mo eh, duha oh. Ah. Pamaktak pa dyan ka. Na ako ni mo, aron, Dok. Kaya magpatamal ta ko ni mo. Kaya nga naman rin na dong. Ano sa rin na sakita dong? Kay, ingon anim ni Dok. Kung mata ko buntag, masakit man siya, Dok. Sa may tambalan ni Dok. Mau ba dong? Sa'yo na dong. Ha? Ali. Dali dong, dali. Buang sina dong, buang. Atubang dong, atubang. Kaya, saan ako pag-check sa mong kuha na, heartbeat ni mo. Kung okay ra ba ka? Nagatuban na kita ako dire. Ay, nagsuko. Dito ka tambalan ron. Sige, Dok, sige, Dok. Magtarong. Sige, Dok. Asan mo ba dito eh? Oh, tara. Para sa kuha dong, kanang okay raman ka dong. Okay raman yung kuha dong, gidahawaan dong. Nang bebe, lingkod sa dong. Lingkod sa, balik siya mong lingkuran na dong. Sige, Dok, sige, Dok. Nang para sa kuha dong, okay raman ka dong. Okay raman, wala may problema. Ano na lang dong, kaya magsakit lang kayo mong tiyan, kung mata kang buntag, ay na lang matag buntag dong. Mata na lang kag hapon para di magsakit imong tiyan. Mau ba, Dok? Ayo. Dok. Ayo. Dok. Ayo. Dok. Ayo. Oh. Dayon dong, dayon. Unsam saya ato adong? Dok, naam di ko karon kay magpatambal ko. Oh, magpatambal sad ka. Naunsam rin ka dong? Na ko karon, Dok, kay magpatambal ko. Kaya gahapon mong Dok. Ikaw ko isdas bato. Kaya pagdagda ko, Dok. Ngisa ko ginhawa. Unsa may tambalan ni Dok? Mau ba dong? Dali dong. Ato ko nang check ko yung heartbeat ko na dong. Ay, Dok, kaya kasi mga tabangan, Dok. Asa man ka dong ba? Dong, asa man ka dong? Naragam diri, Dok. Teka dong ha, di maklaro no ako sa ibalhin dong ha. Ikaw ni. Oh, Dok. Huwag lang dong ha, huwag lang. Check ko rin yung heartbeat, Dok. Okay lang ka dong. Ano lang dong? Anang lingkod sa dito dong para makarelax kay kumay dong. Lingkod sa dong. Dok. Kanang ano na dong. Sa'yo na lang yung problema dong. Sunod gani dong. Kung mukhaan gani kag isda lang. Ayo, api lang bato. Dok. Ayo. Dok. Ayo. Dok. Dok. Zaman. Coba tuwa dong. Dok, na ako diri, Dok, kay magpatambal lagi ko nimo, Dok.
Kaya ano unsam na dahil sakit na dong? Ade man ko dito. Kayo mo palit kog sigarilyo ba? Masakit mo baga. Pero librihan ko dili man. Dali ra na dong, dali ra na. Lagi nga dong nga, nipis kag baga, baga kag naong. Yo. Yawa ero dili. Yo. Paido. Karang mayong adlaw dok. Oh, sudah ba ato aday? Uy, dok. Nara ko diri dok. Ano ka ba? Oh, tara. Jam na tuyo na mo, day. Naunta ko karon dok. Kay nakabalita ko dok ba nga namatay mo ang nurse. Mo-apply unta ko dok. Pwede ba dok? Oh, mao ba day? Mau ba day mo day? Kanina nurse? Kanina day no? Dok, mo na dok. Unsam day mong human day? Ang akong naman dok kay kuan, Kinder College. Unsa man nga major day? Major in Agriculture dok. Wait sa day ha kay ako sa pangutan ng kulinarya kung musugot ba siya nga ikay mo puli siyang pwesto. Ayo, dok. Dok. Ayo. Dok. Dok. Agoy tike. Unsay ato day, unsay ato? Mayong adlaw dok, naunta ko dok magpatambal. Magpatambal. Ay kani ay chamba. Wapa kayo. Lami kay ni. Sige day. Pabuhay mong bra ug pante. Nyaigda dire. Na, di mo jud ko magpatambal dok, ako mang lulo. Lo, ali diri lo. Kasi ako. Sakit ang buhok ko. Gang. Sige mi tapos sa operation karon na. Ay pasagdias lang ang mga anak. I love you, gang. Uy, bani mo, may namatay sa tuli. Ayo, dok. Ayo. Ayo, dok. Tawa. Ayo. Dok. Oh, sa may tawa dong. Ang adlaw na, dok. Ay, adlaw kay adlaw maron. Alang nga naman sa may gabi nga kada kong adlaw aron. Ano, napaari man kadri dong. Unsa man jud ato Patambal ko nimo dok kay dako kog problema. Lingkod sa diri dong, lingkod sa dong. Magistorya tagtarong dong. Sige, dok. Unsa man gid imong problema day dong? Ako lang kog problema, dok. Balo kung ikaw rin magatabang sa kuha. Unsa man gid ang problema dong? Tug-ana na. Oo, lay ko, dok.
basta dok. Tako lagi kong problema lagi. Ano mo ginala ay? Pagdali lagi. Dapat ako'y buhaton. Pagdangalang ngayon manoon ka. Basta dok, ikaw rin makatabang sa problema dok. Mga din ang problema dok. Module. Gawa ba din mo klaro de kaskas na ka sa oras. Ayun dok. Ayun dok. Awan dyan! Module. Ako mo